presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Gainig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuton. Palami Style. Vayon ko ikaw. Tagkukan mo ang langit. Kaya ko. Taghawa ko. Lipay ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang kaya pag-imungan nino. Lisod ng pabalik ko ng baha. Mayroon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makapanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gitalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Saida, ginaingon. Imo kong gitamay kay tindira lang kong isda sa merkado, bahong langsi. Pero ayaw kumpiyansa na ko. Kay kung makaligo o mahumot na ko, kuyaw nga mailog na ko imong bana. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Isda po diha mga suki, isda labas pa. Sige. Tulo kilo burburon. Sige, 3 ka kilo, no? Okay, 2 kilo nga. Kamarok. Okay, 2 ka kilo, 3 ka kilo. Tayo pa, magtako sa inyo, ha? Magtimbang sa magtimbang. Kadiyot sa, hinay. Kadiyot lang ang magtimbang ko, kadiyot. Kilo bulbulon ako, day. Sigati mo? Bulbulon. Nindot sa ng bulbulon, sir. Ay, Day, sir. 2 kilo ako nga duhaw, day. Ala, Alvic? Dong? Ikaw? Di ko muluto ng isda mo da. Day. Pagod nga nagud ka. Mura magagasuko. Ngano ka, uy? Doon ay nagsulti na ko nga dito ka mapalit og isda sa kanhin mong uyab nga si Saida. Busa di ko muluto na. Ikay luto na. Ughot na nagkaon ha. Di ko mukaw na ng isda nga tinda ni Saida nga imong uyab ka ni ato. Luida. Unsa? Nagaw sa ina. Porting awayas mo di ayon nga si Lloydag si Albic. Oy, silinga ramang yun mi dito taon niya. Ikaw may hinungdang nag-away sila. Ha? Naunsa ba yung taon na? Kano ko ako man? Tungkol kay doon ay nakikita ang amigang Lloydag si Albic. Dito ko no mo palit og isda sa imo habang gitindahan dito sa merkado ganyan ngapon ba? Ala no, grabe sa kong rasuna. Oo. Naunsa naman taon na si Luida, siya gyoy nakaangko ni Alvic niya magingon ana siya. Batay. Humangkon largag Manila, sila nagkauyab ug naminyo sila. Unya mga bubho pagid siya nako nga may lain naman kong uyab. Naunsa, nayabag man taw ng babayhana, Thank you.
mato ko rag sayo sa merkado. Kato pa isdas banira nga tiwal sunto na kong tinda. Hoy, Saida! Uy, si Luida. Uy, isog magkay nga nagpaingon din is amo nga Hoy! nakataon ni siya. Ikaw mong bayana ka ba? Sa sunod ba? Kung mapalit ganig isda si Alvic ni mo, ayaw baligyae. Kanahansad kang mong papalit ni ano? Si mong tinda? Kay hangtod ro, nahigugma pa bang ka sa kumbana? Hoy, Luida. Hinahina na imong bakpa, ha? Ano di mo na ko siya baligyaan nga, nindaman ko. Tindira man ko. Ugwa ko nagbiga-biga, uy. Di ko saba ni mo. Nasadihan nilarga kog Manila, imong gi-corner si Alvic, aron imo siya mabana. Imo siya gihubog, aron doon mahitabo ninyo. Animal ka! Oo nga naman. Bugoon na ka. Naman. Kini sa imo ay mo. Ayaw ba? Ay, patara lang, patara! Ay! Punong lagi ang taon mo. Ay mo pagbuto. Gusto na mo. Ari na hali. Animal ka, na ka. Ayaw mo ito, kuya, mag imong gibinaw. Dito ko na dili ako, agay! Oh, ay, ikaw nga ang gibira kay. Sayod ko nga ikaw ang nanong. Dini sa ila. Dili ang akong uyab. Nisa ka ba? Salig kang babae ko? Oh. Hoy! May nang masayod ka! Yang imong uyab, nagbiga-biga gihapon na sa kumbana! Ayaw patakag buka na imong bakba, ha? Ale, Luida. Paul sa inyo, Loida. Di ko mutuunin ng tanan di panuti mo. Kay buutan si Saida. Layas! Isumpo na kasi mong bana. Sumbong! Kay mo sumbong sa ko sa kumbana, ipakulata ko na ang imong anto. Sumbong takang tuna ka! Ayaw ko gapila na imong kabuang Luida, ha? Naglagot ako nimo, ha? Dili ka gani mahulong sa imong pangamubuhon ako nga wa sa lugar. Mas may pag magbuwag ka. Alvic! Maugid ka! Maujud ka! At tujud ka laban na itong ganini mong uyam! Hilom na lagi! Minyo na ta. Kasal na ta. Sa tarungan ng utok mo, ayaw ba sige hinanggaw? Hoy! Pamati mo mga silingan! Animal kay Kaya aning si Luida. Saida, hangtod ron! Isultin ako ninyo ha! Dako, gihapon sa gusto sa kumbana! Paita bayhana, nagtagaw-taw sa kawas. Ug ako'y gibirahag sulti ay. Nay ayong bayhana! Akong bana? Di na ginoon talaga na niya. Kay baho na siya glangsig isda. Pero mao lagi, magsige man ginagkundas kung bana, bisag na ni mao na siya glangsig Gihagit ko aning babayhana da. Wagi ayon na Wes, bayhana! tinudon ko na gitagaw-taw ni Muskawas. Ilugkon ko ng bana mo. Uy, umsa? Muna gila ka rin ni Saida Badimyo? Okay, bay. Lago! Tako do kayo siya ng... Loida? Kaya siya ng Loida? Loida. Kaya sigihan ko na siya pangubuho nga. Wako no, dako gusto ko no, albi ko no. Mauna diha nga, naputong na Saida. Iya ko nung iloko. Nang ba ng Loida, puslan man. Oh, di naman mo eh. Kubusan naman lang ko. Uyab man mi. Di naman mo eh. Porbida ka na, Rabas. Ikaw, Saida, bay. Oh, ano man? Bisa ikaw, pinaka-virgin na niya. Pero kung maigo na kang albik, si ako. Tukotong agya na bay. Ha? Kanarabang imo ay. Murag, tanaw ko. Murag tambasakar lagi ako. Anak-anak ras ka albik bay. Uy, ako mo pagkasulti na. Hindi ko masurot. Magbuha mi ba eh. Dili!
Ayaw na ng dila, be. Ayaw sa diha. Sundan na to ang style ni Ellen Adarna o Derek Ramsey. Kay baw ka. Asaha ko pa. Asaha ko. Atot iko. Ano ba? Atot iko. Ganiti ako pa. Kakalami. Kakalami. Pero palalipak ako sa ibo, pe. Ibutang ko. Ibutang Talikod ko. Ito ang ako. Pero padayan. Padayan. Biko. Mao ba? Naglaslas sa iyang pulso si Loida o tuwa sa ospital ron? Ikaw rin ba kung nakaingon ka? Kay nasayo naman siya may relasyon mo sa iyong bana taon. Kuya ito mamatay sa idagaw. O mamatay ilubong. Basta kay dili ko nabuhian pang iyang bana. Dili na, kautimyong. Nakagawa si Loida sa ospital o biduol na ako og nangayog sorry. Pero nagtaban mi siyang bana o kami kina nagkadayon sa iyang bana. Bago makasama ang kaagi ni Saida, dinining tulumanon. What's the style? Kami yun ang nagkadayon siyang bana style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.